Hello, may gabi din ha sa inyo danan, my dear brothers and sisters in Christ. Ani ana usab kita karon sa atuang YouTube channel no, Psalms Transformation para atong ipahayag o i-share sa uban ang kabahin sa atuang pagtuo ug sa kinabuhi ni Kristo, mga igsoon ko din ha ni Kristo. Kung bago pa mo sa akong channel, Psalms Transformation, palihog subscribe na lang pod para updated mo sa tanang mga videos na ako, my dear brothers and sisters in Christ. Pindutan na lang pod ang all bell, no? Para updated mo kung mo live ko sa akong YouTube channel, no? Ipindot ang all bell din ha. Dayon, palihog, like and share na lang pod para daghan ang madanagan, umahayagan sa atuang ginasharing dinhi nga live no kabahin sa ato ang pagtuo sa kinabuhi ni Kristo. Ang hinaut ko nga unta dili ta mapulan unta himuon nato ni nga usa ka butang nga makapa-inspire kanato, himuon kini nato nga usa ka butang nga maoy ato ang basihanan sa pagpamalandong sa ato ang matag adlaw-adlaw nga kinabuhi kay naghisgot man usab kita sa kinabuhi ni Kristo. Sa mga tao no, sa mga tao nga wala pa nakabalo kini atong gibuhat mga igsuon ko dinha ni Kristo ato ang kaning ebanghelyo nga akong pagabasahon matag adlaw-adlaw ato kini gibasi usab no sa balasahon sa tuang simbahan nga Katoliko nga maupod ginabasa sa mga pari nga ebanghelyo, mga igsuon ko dinha ni Kristo. So karong adlaw Martes, September 5, 2023, mao kini ang ebanghelyo nga atong pagabasahon nga maupod usab ang gibasa sa ato ang mga kaparian no, isip usa ka Katoliko magtotoo og isip usa ka Kristiyano, mga igsuon ko dinha ni Kristo. So pero dili lang ta magbase dinhi tanan no sa ato ang unsa atong nabatian, mga igsuon ko dinha ni Kristo kung dili giyawhag putang tanan no sa pagsimba sa ato ang simbahan nga Katoliko kay maupang kana ang pinaka-importante sa tanan nga ato ang buhaton gyud isip usa ka Kristiyano o isip usa ka Katoliko, mga igsuon ko dinha ni Kristo. So kinahanglan ato usab himuon kini nga reflection sa ato ang kinabuhi mga igsuon ko dinha ni Kristo no, haron magsubay kita sa Kristohanong kinabuhi no, dili kita mahisalaag sa lain nga dalan, mga igsuon ko dinha ni Kristo. So dili na ta magdugay no ato ang sugdan ang ato ang reflection o pamalandong karong gabi una pinaagi sa pagbasa sa ato ang ebanghelyo no o gospel, subay sa atong simbahan nga Katoliko. Pero giawhag pud nato ang uban nga mga relihiyon no o mga uban nga sikta sa pagpaminaw ani kay mao man kini ang pulong sa Ginoo nga maoy atong Ginoo nga makagagahom amoy atong makagagahom sa tanan dinhi sa kalibutan. Duyugi ako uban ni ako sa pagbasa niini o sa pagpaminaw niini, mga igsuon ko dinha ni Kristo no. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea. Diin nagtudlo siya sa mga tawo sa adlaw nga igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sulod sa sinagoga may tawo nga giyawaan ug sa makusog misinggit siya. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanako? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang yawa, hilom ug gula sa tawo.
gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan. Ug unya migula siya nga wala unsa ang tao bisag juta. Nahipulong ang tanan ug nag-ingnanay. Unsay pagtulunan ani kini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Ug mikaylap ang balita bahin kang Hesus sa tanang dapit ni adtong yuta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. So mao kadto ang ato ang gospel karon, no? Ebanghelyo karon na makaingon ta, my dear brothers and sisters in Christ, nga grabe kaayo ang gahom di ay sa Ginoo, no? Dito sa sinaguga, sa giingon pa dinhi sa gospel, adunay nayawaan nga tawo, no? Adunay nayawaan nga tawo. Apan giingnan ni Jesucristo, hilom ug gula sa tawo. So ang iyang gipasabot niini, my dear brothers and sisters in Christ, mao ang yawa nga iyang giingnan nga mugula sa lawas sa usa ka tawo, no? Sa usa ka tawo. Dayon gilamba niya ang tawo, dayon nagula ang yawa sa lawas sa tawo. So natingala kaayo silang tanan mga igsoon ko din ha Kristo, no? Natingala na hanggang kay mga tawo nga unsa gayud ang naa ni Jesucristo. Anong makabuhat man siya ni ana, no? Gani ning dinhi nga sila si Jesucristo nga si Jesucristo may gahom ang iyang pulong, no? Kung atong kung sabton mga igsoon ko diha ni Kristo, ang pulong mao si Kristo, no? Si Kristo mao ang pulong, ug si Kristo ug ang pulong mao ang Ginoo. So ato na ibutang sa ato ang hunahuna, no? Mao nga ang iyang pulong adunay gahom, kay ang Ginoo kana nga nagpakita sa iyang katakos, sa iyang gahom niining kalibutana, nga siya ra ang labaw sa tanan ug siya ra ang makagagahom sa tanan, no? Iya ka nagipakita diri sa ebanghelyo mga papang, no? Ang pagpagawa sa yawa sa katong tawo nga nangayawaan, mga igsuon ko dinha ni Kristo, no? Ang tawo nga nayawaan iya gipagwas ang yawa sa sulod sa lawas sa tawo, no? Iya gipagwas kay para kang Jesucristo ang tawo usa ka sagrado kaayo nga butang nga dili angay dauton sa unsang naa sa gawas sa kalibutan, no? Nga musulod sa tawo nga madaot ang tawo, dili ganahan ang atong Ginoong Jesucristo niana. Usa kini ka simbolo nga gihatagan sa ato ang Ginoong Jesucristo nga ang lawas sa tawo usa ka templo sa Ginoo, no? Mao nang sa nahimuot na ni ang yawa ni sulod sa lawas sa tawo mga papang. Munang gipakita niya ang usa ka milagro sa katawan haron i-prove niya nga ang lawas sa tawo usa ka templo sa Ginoo, usa ka sagrado nga butang. So ngano man nga ang iyang pulong adunay gahom, no? Of course adunay gahom ang iyang pulong, kay ang pulong mao si Jesucristo. Ug si Jesucristo mao ang pulong, no? Si Jesucristo ang pulong, mao na siya ang Ginoo. So mao na siya ang pasabot ra mga igsuon ko diyan din ni Kristo, no? Mao na ang iyang gusto nga ipasabot kanato niining kalibutan, no? Gihatagan ta niya og usa ka example para ato kining sabton o ato kining mapamalandungan nga siya ra ang makabuhat niining kalibutan na mahitungod ni anang mga milagro, no? Kay ngano kumayon kag mga magic mga igsuon ko dinha ni Kristo, no? Magic kanang magic dili gayud kana siya tinuod, no? Usa lamang na sa kabutang nga teknik nga malipat kita nga makaingon kita nga tinuod ang panghitabo nga naputol ng ulo sa tawo, nahiwa ng ulo sa tawo, napungkol ng kamot,
o kanang patay buhion magic dili na siya tinuod mga igsuon ko dinha ni Kristo, no. Pero kining anaa sa gospel karon, anaa sa sa ebanghelyo nato karon, mga igsuon ko dinha ni Kristo, mao kini ang pinaka tinuod nga butang nga si Kristo laman ang makabuhat niini, kay ang iyang pulong adunay gahom, no. Ug ang pulong siya mismo, ug siya mismo mao ang pulong, mao nang adunay gahom. Kung ipuno nimo na pulong og si Kristo, mao kana siya ang ato ang Ginoong Kristo. So wala na mas mulabaw kaniya, no, wala na mas mulabaw pa sa iyang gahom niining kalibutan na mga igsuon ko dinha ni Kristo. Mao nang kanunay atong hinumduman nga sa panahon sa ato ang kalisod, sa panahon sa ato ang mga pagsulay sa kinabuhi, sa panahon nga sama niini ang tawo nga nayawa, no, nga nayawa, no, iya pang gipabalik sa normal ang usa ka tawo nga mugawas ang yawa sa iyang lawas. How much more nga kita puno nga aduna kitay mga problema sa ato ang kinabuhi, tabangan gayud kita sa ato ang Ginoong Kristo nga masulbad kana ang ato ang mga problema sa kinabuhi. Usa kini ka milagro nga nagsimbolo nga kung kita gihatagan nato og gihatagan nato bili ang ato ang kinabuhi, no, gihatagan nato bili ang atong kaugalingon tungod kay templo siya sa ato ang Ginoong Kristo, ang ato ang lawas. Matag adlaw-adlaw tabangan usab kita sa ato ang Ginoong Kristo sa paglakaw sa Kristohanong kinabuhi, sa paglakaw sa kinabuhi nga tawhay ug matarong. So ato kana hinumduman kanunay na mga igsuon ko dinha ni Kristo, no, kay mao kana ang gipadayag o gihatag nga mensahe sa ato ang Ginoong Kristo karong adlaw. Mo nang importante kay ni kanato, no, isip usa ka Katoliko, ako ang sunod usab unsay ginabasa sa pare nga gospel para ato usab mapamalandungan matag adlaw-adlaw. Kay sa ato ang simbahan nga Katoliko, aduna man kitay gospel nga tahan, no, nga gihatag, nga gipaambit sa Ginoo kanato matag adlaw-adlaw. Mao usab kini ang ato ang gibasihan mga igsuon ko dinha ni Kristo. So dito lang ta kutob, no, manghinaot ko nga aduna kamoy nakatunan, aduna kamoy nakuha, aduna kamoy napulot nga mga leksyon sa kinabuhi nga angayan nato pamalandungan, no. O manghinaot ko nga magpadayon kita kanunay, no, magpadayon kita kanunay sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo, no, kay matud pa sa ato ang gospel karon, ang pulong sa Ginoo adunay gahom, no. Dili kaingon basta-basta ra nga gahom, kung dili gahom nga makapagawas sa yawa sa sulod sa lawas sa tawo, ug uban pa nga nga gagama si Kristo og milagro niining kalibutan na mga igsuon ko dinha ni Kristo. Mao nang atong hugton ang atong pagtuo nganha kaniya, atong ipaduol ang atong kaugalingon nganha kaniya, atong susihon ug atong bag-ohon ang atong kinabuhi ug atong sination mismo ang kinabuhi ni Kristo para mahimo maglakaw kita sa Kristohanong kinabuhi. Magsubay kita sa dalan ni Kristo, mga igsuon ko dinha ni Kristo. So dinhi lang ko kutob mga igsuon ko dinha ni Kristo. Salamat kay sa pagpaminaw sa inyong mata, sa inyong dalungan, sa inyong kasing-kasing, ilabi na sa inyong presensya, no, karong adlaw nga naminaw kamo sa pulong sa Ginoo nga may gahom, no, may gahom gayud ang iyang pulong. Munang dili gyud ta magduha-duha nga ato agyud tahuron atong dahigon, atong iampo, no, ato siyang magampo ta kaniya kay siya ra ang may gahom niining kalibutan. So daghan kayong salamat sa inyong oras mga igsuon ko dinha ni Kristo. God bless us all. I love you all. Bye-bye sa pagkakaroon. Kita-kits na puta ugma para mag-live na puta, no? Kabahin sa ato ang pagtuo ug sa kinabuhi ni Kristo. Ug ayaw kalimot sa pag-subscribe sa YouTube channel, sa atong YouTube channel, Psalms Transformation. Pindutan na lang pod ang all bell
ug i-like ug i-share para daghan ang mahayagan. Daghan kayong salamat sa tanan. Unsa mo? Asa di,